Palitan si Lucas. Okay, nga Hi gamay. guys! O karon guys, maala na handa ni Along na ginagmay. Along Lucas. Maado na po ni guys. Jangan handa sa ikalimang tuig ni dyan. Na 5 years old si Lucas. Ang apo ni guys. Guys, mga kanta guys. Dali ko no ga. Ingan si dyan. Dali. Tapi isang ginagmay na dili ni dinagko guys, ginagmay ra. Ngaon sabi guys. Dalang mga anak ta. Kaya sa plato. Ay, sinugbang isda. Ginagmay ra ni guys. Dili ni dinagko. Napijang spaghetti. Along. Happy birthday, Lucas. Happy birthday, Lucas. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lucas. Yay! Blow the candle, Lucas. Blow na dali. Bless you. Blow na, blow. Hindi pa nalong. Yay! Guys. Nga nami. Na ginagmay nga. Handa. Dili ni dinagko guys. Ayan wag long. Ikaw naglukas. Lukas, mo ang cake. Dali, oh.